Ngayong hapon, kaning si MJ, mong apo. Nag-order man gud siya sa nag-order siya sa Shopee. Bali 3 meal. Ay mo na siya. Mo ni siya bata pa dai ni nag-order. Hala, ay mga dulaan man ni og sapatos. Nag-order niya na yun, na ay bag. Oo. Naidulaan, na sapatos, na bag, nakaka-carton og dako. 3 mil ang bayro nun. Naka-care off man sa imuha na yun. Napindot-pindot siguro na siya ba sa Shopee? Siguro yaha ba? Ihaging pangalan. Yan, naka-care off kay Alicia Kalihanan. 3 mil. Wala pa bayri. Saon kaya? Ano naman balik na kay gikan pa ni sa Kidapawan? Tawagan lang yang mama. Ang yang mama? Wala siya lang yun sa imo, Nay? Oo. Mama, kunin mo. Para mo kapal. Ingna lang na ibay runon, 3 mil. Nagpindot-pindot sa cellphone. Pinadulaan siguro niya. Wala na sila dili, oh. Treatment. Mutan na siya, Nay, kung padalan niyang bayad. Mutan na daw yung mama kung ipadalan niyang bayad. Taon daw, kawak pa daw si sweldo. Wala ni mo na bantayan, Nay. Dapat ka ng mga bata, bantayan man nagpindot-pindot sa cellphone kay tiguang joy makabayad. Saon na lang. Naay mga naidulaan, naay sapatos, naay mga bag, dagan. Dali na ipatanaw sa namo niya, ingna na yung mama magkuryat niya. Ikaw magtanaw, Nay. Ikaw magtanaw kay sa imuha manggud na ka ano ba ikaw mo ra tigulang siya manggud. La. Sama kay pundo diya, ma. Nay, basig pwede makahiram sa mga silingan. Anak mo. Oh, di na gud makuan. Dali, Nay. Tanawa diri na yo. Dirahan na niya patas. Guys! Happy birthday! Naimot yung tawon siya. Happy birthday, Nay! Alidre. Joke lang, ha? Oh, ilak naman lagi. Dire ka, Nay. Dire ka, Nay. Sige lang, okay ra. Walay bayro nun nga 3 mil, ha? Ikaw pa na ay 3 mil. Oy. Pilay mo edad ka na, Nay? 70? Mura naman 69. Natawa sa diya kay kulbaan ka? Wala ba? Pagugat ako nga dagan man mga ano. Okay. Sige, kabalo ka kung kinsay nagpadalaan eh. Kabalo ka wala? Wala. Oo. Naa siya mensahe para sa imuha. Ay, diri na ipadol diri. Anak siya, hello ma. Happy birthday. Wish na ko more birthdays to come and always in good health. Salamat kaayo sa tanan sa pagsakripisyo sa amoa, labi na sa ako. Labi na sa akong duha ka anak na ikaw ang nag-take responsibility. Sa may ay duha ka bata sa imo. Na siya og unta nalipay ka sa akong gamay nga pahalipay kanimo. Pag duha-duha unta ko pa surprise nimo, gipit sa kwarta pero giisip na ako pila na sad ka tuig ko diri, wala pati ka napahalipayan. So gitake na ko ni nga opportunity. Anak ko bahala na basta makitaan lang ta ka kung paano ka maghilak. Tears of joy. Bitaw ma dili man ko showy na pagkaanak, pero mahal kaayo ta ka. Pasensya usahay sa akong pagkamaldita. Basta always lang alagai imong lawas o magbawi pa minimo nga mga anak.
I love you, ma, with all hug and kisses. Surprise from Saudi Arabia. Nay, so karon unsay imong ikasulti sa nimo sa imong anak kay Mama Isel? Adre, istorya siya. Salamat din. Wala. Speechless si nanay. Nagtulo ang luha. Unya, nay, pinangga kay kasi mong anak, no? Kaya anak siya nga, dugay-dugay na po daw. Wala, yun kaniya na tagaag pahalipay. So, karon kay 70 naman ka, grab niya ang opportunity, no? Nga ma-experience po ni mo nga i-sorpresa. Kay, deserve man na, no? Sa mga nanay, no? Kay, labi na ikaw ang nag-alaga sa iyang mga anak. Blow sa tagkandel. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Now make a wish and blow your candle. Uyokon. Yehey! Happy birthday! Palakpan si nanay! Nay niya, nalipay na karon? Nalipay. Luha na sa kalipay. Sagol, no? Nag-mix emotion, no? Okay. Sige. So, kamo diya, sir. Napa mo yung wish kay nanay? Oh, sige, sir. Ikaw. Ay, wala to. Okay, sige. Ka mga bata, unsa ingon kay Lola? Happy birthday, nanay! Ay, salamat. Okay. Nay, kami di ay ang Sweet Joy Well of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga kami ang napili sa imong anak sa abroad, no, para maghatod og sorpresa diri. Og sensya kaayo kung nakulbaan ka kay gisugo ra pud mi, no. Wala tayo wala tayo handa. Unsay ihaw ni Mudra? Wala luto ni Mudra. Daghan na kag pagkaon karon, no, napay cake. Salamat din. Ibigyan ng anak ganiha, ma'am, nga wala lagi daw. Ako alang-alang taon na ito wala. Salamat din. Nano may mga pagkaon, na makay kwarta, ikaw nagpalit og pantulak, no? Happy na karon? Lipay na? Okay, happy birthday! Palakpakan natin si nanay! Happy birthday! Ika'y nag-iisa, ikaw